Muyawa ining kalakihan og manundok ang China des Taiwan. Nga ila pod manghigalang inanaon. Mulaban ba ang Amerika sa Taiwan? Mo sa ni dakong problema. Kay kini mahigalang Venezuela ug China suod man kini sila. Kay ang China man mga kaigalaan mo bitaw na nga medyo alanganin ang Amerika mahigala sa Venezuela. Number 1 sila nga dunay oil reserve. Labaw pa na sa Saudi, labaw pa sa Iran, labaw pa na sa Middle East. Ug unya mga sukit paminaw sila mo amigo sa China. Magamhanan ang China mga kaigalaan gumikan kay naa sila lana. Ang Amerika dili sa mga magkontrol sa lana sa Venezuela delikado kay siya. So kini mga higala mga strategy ni sa geopolitics mga sukit paminaw. Suod kayo ang China ug Venezuela. In fact, kanang Venezuela utangan na mga kaigalag $60 billion dili mga kaigalaan sa Venezuela. Ang bayad sa Venezuela very cheap nga pagbaligya nila sa oil ngadto sa China. Yung sao man karon ang Amerika na mo control indekin. Dakong problema sa China, ug mo na mo control. Ang US na mga sukit paminaw. Kining problema sa China ug Taiwan. Suod man ning Taiwan ug Amerika. Kay kining Taiwan dili man ni sandig sa Amerika. Kung atakihon ang Taiwan, mulaban ba ang Amerika? Straight to the point. Di ba kapon mga higala mo siyak lang ang Amerika mo tan-aw lang sad, igo lang sad mo kundim-kundim.